Kanaglamok eh. Ay guys, ano po sa bukid guys, kay manghagbas ni guys. Manghagbas. Nagdadali guys, yung taga-tagsaging guys. Siguwang na to guys. Ha? Hindi nagbasan eh. Hindi ka po nagbasan ta ba no? Ha? Kaya po ta, basan ni dili. Ano nagbasan dito mo? Init na. Init na bitaw dito. Dami mga kahit Rita ron guys. Hala. Dami buya ka dili no? Tatlo na mo, dako na po niyo. Mahimo lang tao. Lah, may butas ni mo. Ay ay, kalimot mo ko ni butas la. Butas sa. Kakuha to kaw. Anya na lang balik, layo naman. Balik pa man ta kay. Hindi ka mag-slide. Kay duha man to ka bulig. Ugol lagi kuha. Wala dahil po butas pa no, dapat butas. Gininta, kalimot po ko ba ako nadala tong butas. Nagdala kay kong butas na ko na di magbutas. Ang nabilin may nun dito. Butas. Nabilin may nun. Balik ko sa kanang ako to no. Balikas mo. Ha? Balikas. Tanaw na ko ditong tundan o kuan ba? Yeah, ikaw na. Nagbuwang. Sa itong balikon nitong kuan day guys. Butas. Kaya nabili ng butas. Di makaya. Dangog ang kuan. Dangog ang yuta. Nabilin sa motor. Pausan ako guys. Nga ni guys. Nalimutan naman guys. Diretso madig na ako guys sa motor. Lakaw diretso guys. Ang butas dahil nabilin. Namin rin sa kuan guys. Bukid guys. Bukid sa Garcica guys. Ay tag-uno mo itong saging ba. Basig gulang na to guys. Balik ko na akong butas kay nabilin. Ting danguga sa yuta eh. Butas ta ni butas. Wala ng butas ay nakalimot man ang butas. Ang butas may nakalimot. Wa man ikuhit sa kuha ang butas. Kuhit dagon niya. Nabilin man. Huwag kalimot din eh. Nabilin ang butas. Nabili ng butas ay. Nabili ng butas. Nabili ng butas. Na, wala pa ka. Nagtutos tumoy. Kaya ang butas ba nabilin. Bunso, ori 20 bunso. Sina kay Pluton niya bunso. Dili na ko. Sige mo. Ha? Sina kay Pluton niya ba? Video sa amin. Yara guys, nabili ng kuhan guys, butas. Kung gibalik, para butas. Magbutas ta kay tinanguga. Ang king kuhan dito, tinanguga. Tapos si mama dia diri guys, oh. Si bunso ni Kuyog. Bisa ko bunso ha. Hindi na lang bunso. Okay kayo guys, na naibutas guys. Dili na hugaw itong tiil. Ang mga dangog ani tapag-tamakan ng mga lapok ani. Sa butas naman. Kasubida kag bukid yun guys kay may klase si bunso guys. Naapa guys, kita ka subida diri guys. Yung sundo ng punta. May klase di nakalugar karon guys. Lugar ka subidag bukid.
Tagsarap ito makasubidang bukid guys kay busy lagi po ta guys sa balay nagtrabahoon. Okay guys, thank you for watching guys.